Flor, dara Flor. Lagi mong pinili. Para mataganig. Si Aling Indonesia. Hi guys! Good morning and welcome back to my channel. Ako na po niya si Alex. Today is Wednesday, November 10. Inja. Nagapon ko na rin kwarto. Tulong adlaw na sa home quarantine. Inja. Karon na oras, alas 12:30 na. Papakoy pamahaw. Kay kuan man siya tidig na magud ni sabot mo ko tidig na loy po siya kay kanang na duty pa sa kay duty pa sa diyang doktora ay nagkagabi mo na nga dugay sa diyang makabakod. Diya ganihan naman po kay Skyflex dari sa kwarto ni kaon na naman kong Skyflex ug niinom ko tubig pero karon mata na sa tidig na nakadungog na ko nag-prepare na to. Diya karon pa kumukaon brands na nihang kaon ron kanang combination breakfast and lunch pero okay ra pod kay nagkaano po kong Skyflex ganihan di man pod kadyo yung kuan. Diya, nakaligo na day ko. Diya, pa ko katawag sa mo, Kaya may signal, diya, nato yung comments na ingan nga. Si mananghilin ko no si Tiri, si Plurami ko niyang tawagan. Diya, wa manas by permi, si Tiri was by, si mananghilin ay trabaho, si Plurami po was by permi mo na nga. Magwat na dyan ko, kanang na makasignals na nai, hana pa dyan ko makatawag. Diya guys, amahaw sa ako. Mamahaw dahang paniud to na ni. Hindi hamong pakit na sang pamahaw. Mana yung pamahaw guys? Ito ay itlog o piniritong isda. A few moments later. Guys, aghangling o pag humanag pamahaw. Kuan, nananaw ko ka ng mga video nila Tiri. Nja, grabe. Grabe, bilib dyan kong Tiri kay nakaya niya dyan makaon og tamilok. Ako nagtandaan na kasuka-suka ko, grabe na giluod ko. Nandiyan ako siguro ipasultihon, nung ako ipakanan ng tamilok, di dyan na kaya. Kaya sa itsura pa laman, murag magbitok, murag wati, yaks. Di dyan na kaya makaan nga to guys, kaya ludunon ko. Nandiyan. Wana ang managtanaw, ang katungag sidika ang stiri sa tamilo kay grabing luura kasukaon ko. Murag mahabog hang kinain nagtanaw, grabe kaluod. Pero kuan ko na hanggi research kuan. Ang tamilo kuan na siya woodworm sinja daghan si jag kanang vitamina. Pero bisan pa siguro daghan sa vitamins makuha guys, di jud ko mukaon na lang ko glain, di jud ko mukaon. Kay di jud na makaya basig makasuka ko. So mga to guys, amo ko ilay laging mahimo dari. Sigara kong tanaw mga kuan, mga kanang na YouTube. Sige kong tanaw sa mga uploads nila. Minsan pa ito yung ganahan ng tanaw kong mga mukbang. Kay may lingaw. Diyan paghapon ko makontak nila nanay. Ang nahon na to orang Aliana, diya gusto ta ko may istorya ang Aliana, di mo ko makakontak. Sige og dial. Sira ko gadawid sa cellphone kay lagi masin ko basig na siglas na na yun. Karon mo try sige kog try dial ug ano sa ama kakontak. Na hantog karon na gajud. Oh, grabe kalaay. Higdaling ko datong style na ni guys. Sige kog dial sa number ni nanay. Di jud ha makontak. Wa di signal guys, ay ko sorti. Di tayo kaon nagsiseriya. Ning hapon na lang magajud guys, wa jud ko nakakontak sa mga. Hanggang gibuhat nagpost ko sa FB ning ko nga kuan basig makabasa sa ati Flor de Lisa ba. Ang giningan ko nga kuan kanang ipabutang ang cellphone ni nanay sa signal na manawag ko. Way lingaw niya ang mga unta.
Di mo panahod ko ni guys. Tilaw-tilaw ra kay. Di pa ni maadyo ning magsige kag siterya. Na kani maginisara ta guys. Kuan lami ikan kaon kay wa kay mahimo. Enggak. Ang tanaw ko kuan. Malagi to guys na aura lamang kog video. Larang laan sa. Chat out, Terry Burst. Grabe makakagtamilok. Ako'y galodang. Hanggang sa video pong Aisa, kuan namaki sila banda. Katong tengerangan namaki sila napa ko dito kanto sa Bados gabi. Wa ko naapil sa lang video kay yuk mo ka og mga baki. Luod. Siguro makaan siguro kog baki basta di sa buwan, di para to lang giluto nga ilang gi sinuban makaan kog baki katong fried baki marag okay ra pero og nay sabaw-sabaw di ko. Luod. Bahalag magsadaan ko ginamos guys. Patis, kamatis, basta doon naman ng baki nga sinabawan. Hindi ko mabuhi na kaludunon ko. Wala. Balot noon, mukhaon ko, pero baki nga sa buwan, di ko. Gagawin signal sila dito. Hindi na ako guys kay kuan. Kaning ang kiso dito kuan marag naumay ko. Lagan pa. Kuya, kayong partner nagbiro ka. Grabe ding laya guys, imagine tag Domingo na karon. Merkulis pa, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo. Lunes pa ako buntag mo start. No na, grabe dyan. Ganyan buntag day pagbangon na grabing labaras ang mo. Kay kuan gamay ra ko ito gabi eh. Ay, ning makulong ta. Makulong tagwisa. Hi guys! Gabi na po, alas 7 na dari, hinja. Ganang nalingaw kong tutanaw sa mga vlog nila, hinja glass ng gitanaw. Vlog ni kanang Plurami nga, niabot na ginorder ni Terry nga lamisa. Nalipay po ko guys nga nasilay nakita nga ilang hinagawan sa YouTube. Hinja, ila pong palit og gamit sa bahay. Hinja. Kuan. Si Terry may order dito. Hinja. Si Plurami niambag lang sa Plurami. Marag tengam siguro sila. Sila raman na sabot-sabot. Dana. Hinja. Mabalagi ko yung buhat dari. Narakog pananaw sa mga video nila. Kagrabing laadja. Hinja. Karon day guys. Hada ning isukod. Kay katong dito pa ko sa Bohol. Si Plurami, giubang kong Plurami sa kanang kayo-kayan. Diyan yun si Ja. Lami ko nos budget tanawon ug magsayal, tinag-as. Yun si Ja na nga di na ko angayan magpakigul-kigul kay tiguwang na. Tinid man po guys, bisag ko yung Plurami.
nakarealize po ko nga murag lahi jud pud kay di na ta teenager inja magkuanta magpakukigol mo nang siya nga gidya kong gitudloan nga kuan try ko no ko magsayal inja harap pa din suot mo simba ko bawa na makagmubak to normal na ni hanin masuot mo simba ko bisan pagwas pura mimingon og magsayal ko daan na jud po ko magsayal na ko yung mga sayal tlagas kay ganahan po ko magsayal ko musimba. Inja. Malagi itong namalit masija po kong pilian. Dani daw kabukhaning isukod. Kaya pa man yung nasukod ni kani. Inja. Ang tanawon no kuan ba? Ang dyan ba ko? Asa rin isukod guys. Inja guys, haran yung gisukod ay guys. Kay kuan. Ang ipakitang plurami kay pagpalit dani. Kaman nagisukod. Inja. Ang gidadar sa Manila ba? Inja. Ang isukod kay ang ipakita ni Ja ang ngayon ba asa ka po na isuot na ho maramang kog mo kog gusto bunjag dani arang taas sa guys na mo saka ko okay di makos kamera nga sa katas na islit jara hum ko na dumagsutob nga ni si plurami mo ginipili dani sa ko hati kay lamang brato na namalit man po siya itong time morning. Huwag di ko na nakakuha, ang siya ko na makuha, yung siya nga, kanang nice ko no. Mura magkinaraan style mo siguro ni guys. Mura bang taganig. Paano ang naibangan-banganan na. Wow, gabi nang isuot. Diba, ngilad, mura bang taganig. Mutro ko. Parang taas nga na siya. Parang taasan. Why lingaw ang gisukudra. Asa ko din isuot na dani nga pa mayroy simba. Flor, dara Flor. Lagi mong pinili. Maramang taganig. Sialing Indonesia. Murag bao, habang isuot, murag magpang tiguang. Tiguang naman upog ko. Sakto na siguro na isang edad, kaya 40 naman ko. Ang problema, basa na naisuot. Nga. Kuan man. Lain ng color guys, bakit dark. Okay rin ni si Ja. Sumara to, sukod ako. Pero ako'y lingaw. May lingaw. Guys, mo niya gisa. Kapalda. Okay naman may pusidya. Nano tong ko. Taas food. Mama ko na gustong programming nga magtinagas. Diyan ka naman di po siya. Programming lang siya mamili. Mga to guys, harang di pakita.